Hello guys, palis na. Ako ka-vlog ganina kay diri sila nanay. Naghilak si nanay kay gisakitan ka adto sa isang liig. Luilay ka sa nanay, inig sakit sang liig maghilak siya. Kahilak po ganina pero ana gipakita ni nga kanang kuan ko ba. Nay week pug ko ba kay mosamot pud si ka week. Pero kada limbag lagi ni makahilak siya, grabe jud ang sakita. Kika na sila doon ni Milyo, sila Tiri og si ang isa ka maguwang. Diri mi ganina saka palisan. Ja, si Undoy mo ay naghatod nila doon Emilio, ja. Dari pag human dato nila ko, dari pag sila ni tambay. Imbis kay aha na dyan nilkatiran, ya. Kani ipang bibir jud ni Ijara jud ni. Ay mata man hinuon. Namura imbis kay ang gihuwat nga mahunanok. Nga erong maka ang nilkatir ko. Ay sus. Sakitan pa man si jang tepuk. Kani bebe. Ketasan ka bebe. Ketasan day ni. Sana? Sa lamang pakanon. Ja, nigpakaon, matug manigbalik. Kadidion naman eh. Nalibang. So mag-clean sa atas isang kanat, mag-change sa tag diaper. Nandiyan ang patug balik pa hinanukon. Ato na putag ko kung di na magsiglobes kay init. Summer ka do dari sa Pilipinas. Mag-ilis tag diaper or di mag-cry-cry ha. Okay. Wa may lami ning natay basa nga diaper no. Tiwasa sana lah. Arong mausal na nay lah. Sus, nga ni man ang ijang simod basta manghihig malibang patubo-tubo. Tsa. Palami-lami. Tiwasa sana karong mausal ni nanay. Mag-ili sa mi ha, mga tita o tito ha. Hagpidyo naman ko tita tito kaya nagbilar-bilar man ko ganina. Muna. Nanudyo bitaw hinuuna. Kagwang na disaster. Pag abre pa dyan na namuwasi kagizahang tae. Nanudyo kay kasusuon sa kaado. Nanudyo man. Nanudyo man. Nanudyo lagi kay suko si Zad. Di. Nadugay ko. Gusto dali? Gusto mag-ipadali-dali kay mususo na. Dali ba di ay nga pag-abri na nalibang pagutro na puwasikan gani ko. Excited na kung gikulbaan magputod silang kuko. Kaya pa mas bibig gajud ingig totaling mahinano kay mao pa may pagkatug balik. Mag-unbox ta kay nana po ko gi-order sa Shopee nga essential ka adto na karong panahon nang kapasuso kong bibi. Para ba to? Dito mas undoy sa family house lagi kay naghatod nila nanay. Gikuan gi pada ni nanay agahang parcel. Gadada pay bugas nga black rice. Black rice ning hang gipalit na po ka kilo dito sa family house kay mamantan ni hang kanunon lagi. Gipada ni nanay. So derag parcel mga kagahi. Okay. Tawag ko ako ko ito po dun. May ra ka aso. So manik parcel ang gi-order. Abrihan nato. Gisi naman. Uy. Para makita na. Kita na. Pero makita nito sa lisod. Ang gipalit, maternity bra. Ang mga bra, ako gipalit nga bra, di ba ni palit ko bra sa ako na nga nakatong buros pa ko. Di man mga rang, ako mag-expect nga di legend maarang 36 man tuwag size, ang dako ano mag-angkuan ang hubag man. Mo na ning order ko 38. Da kanang nursing bra. Palit ko tulo ka buok. Kay nana man ko duha, hinatag ni ATM. Mara dito yung nagamit-gamit kaya kung mga kuhan kariwa na ganyan gisira para lamang na yung musaw-usaw ang duha ka breast kaya hanggang ito breast pad kaya maglanay-lanay. So mga ni siya 38 sabi di pag dito maarang yan ay nga na parang husuon ra dari pang kuhan lagi pang breastfeeding nga kanang kuhan bra sakto na gazan ni kaya 38 na gazan ang gipalit tulo di ka buok lami ra bagtila. Wala na mata gani katong bata. O palagi na hanano. Tulo ka buok kang gipalit nga. Gipalit ko kog mga dress nga pang breastfeeding nga dress. Kuha ni ka buok isa nila kong TV. Nagbilitok-bilitok na. Sa duha, tulo. 5. Ang ipakita ni doon sa asong kuliton. Pwede ko kagunta makadungog sa hilak po. Ikaso.
Hello mga tita o tita. Mga tita. Hello mga tito tita. Di araw akong baby nga nag-cry. Madidi na po ka. Madidi na si Just Pikas. Kay Pikas ramay diyang nadidi ganina. Oh, kana. Mao pa may pagtagab eh. Wahi magtagab. Nanujo man ni, wa anto ni na mag-ilis silang pajama. Kaya ning palit ko mga dress nga ni kanang pang breastfeed kana bitong pakita ninyo. Kay maglisod ko gani kay magani ko. Kubaon na dyan na tanan. Kaya nila mini ka nakasuway ko dani isa kay tagaan tos manghud ni Noy. Si Japiga ko ana dani. Girefer sa link. Na. Abre dari. Ja. Ani palusot tag suso dari. Igora na nganaan. Dana na suso dari ngana. So di na jadi ngana makita ng tijan. Grabe itong maparbagang tijan. Tag 150 ag buok dani ning palit ko 5. 5 ka bukang gipalit kay mula ka ba madulaman puli-pulihan. Hindi naman ko makasuot og mga OOTD mga palami-lami kay bisod naman ko pati bra bisod ko magdama-dama ra ko suot og bra lami man itong ingani kay na mura marinhos on nga na ra marin nimo sama di mo yung ka mo busot ayan na suso na ka ni uli kanay sakto na dyan ni 38 man na gipalit dya madyo kay taas pa pagkuana luaganan aghang napalit tas kuan di na magamit ron kay ara man piyuta man dakag magugahang breast kang magbag na po ko extender kay og piyut i-extend na laman ako ang problema na kanay nga ni og piyut jud kay di jud magamit kay sakto ra man di na ako maglisod ug kanang musimba bitaw malagi pa yung gikagawan og musimba ko dya hindi mo pasuso ko nuhay ko kay mga adyo bisan na batag suso nga di mo pasuson nga mga adyo magazid na katasan magazid na mo na ning palit ko nga na para ni balik na haglag-lag lakaw na importanteng lakaw dadad man sila ng bata makapasuso ta anywhere magtabon ra koan aw katong dress lagi dito naman to tabon kay mo man to itabon to nimo sa sa bata tong nagbitay dari. So karon guys ni abot na gud hanggi katatakutan murag okay na ni si Ja. Hello eh. Kulbaan man ko oy. Na nail cutter color blue. Kulbaan na gud ko. Hala bang hinahinadyon. Ja og ma-action si sa gluhag at alam man pang undangan. Tanawan ni jud ko ko tanawil jud ko. Asa pa? Pinagsige hiwid-hiwid. Grabing tagasa ka dyan na murag baji. Asa man era makakaratan oy. Gerat naman pud gitugnaw man buti ni. Asang pag nag-irkon basta gitugnaw ni. Ay ajo ta ko rasa imong naw. Mabito nang asang suot tag gloves kay tanawa. Katakot-takot gid ko grabing katagas. Sabi kay murag nagduha-duha na nung ko. Tapos ang pusto na ay. Medyo pagwasan na tangtangi. Ay ginako. Kubag na hinaanok na. Guys, gikabuntagan ako. Labay nag-usa kagabi. Wa pagyapon ko kaputod sa kukuni. Dalton. Karon mo attempt na po ko. Muluhag man good. Mag-feeling na ba marabag. Sama din sa si Jama ng karon murag na hinaanok na magazipod ni. Na. Uy, hinanok na diha. Di pa hinanok kay musukaw pa. Di ko ka-timing na ni Niza, oy. Kining imrog mo agad ni time ni nanay. Nisiga na pong mata. Oh, ang lisod matagtira ni mo. Bin, saan ka nagtira? Nagpalangag-lingag rabag irong.
Salamat ka na human ragad sa isang kamot. Isang tiil murag. Lupo ang pagtiil, sunod na raw nagtiil. Ara lagi ni siyang kadali ra mamataw matando. Tanawa dali. Naitok man. Nagkilak mo. Tignan mo. Tawa na pod. Hilak na pod. Katawa na pod. Smile na pod. Tanawa. Nawa. Sa tudlo, nagkila. Awa guys, kitagaan kong Mama Ruby og bibingka nga hinurno. Gikan ko ning Ate Ferdelisa. Wala man sila mong lost dari, kagikan man sila sa health center. Andiya, uso na pa pag-COVID. Salamat tare. Naana ko yung isnak ng gabi eh. Oh, grabe ng kulbaa ganina, pero nalipay ko kaya success. Arong di nabitaw sa zakado sa mukan. Gita nga gloves, kaya irabat sa pagkainit. Gloves. Labi na kay Samir, kadyo daris. Pilipinas ron. Grabe lipadan na kay successful. Bisa nagkamalisig ko grabe buto-buto. Ang kulbaan ko.